RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon magining usay ka babae nga taga Kulan, Davao del Sur. Ang ato matatampo nagdasangan nga Athena. Dali part, dayon dire. Salamat part. Kinsa man ang kauban ni kuya nga lalaki? Atina, Kuya! hot ni may og snacks dire be. Aron makasnack ni akong amigong wapo. Oh, sige kuya! Asa man yung ibutang ya? Diha lang. Uy, bay. Imo na rin manghod. Laila sab ko eh. Oo, diay no. Si Atina. Aday, akong amigo si Jason. Hi, day. Hello? Gwapa ulit kag manghod, bay. Ops. Ayaw nagtripingi ang bata ha. Bata pa na. Son, ni amalay ka sa amo. Nas kuya ni mo? May gilakaw man to si kuya. Mo ba? Oh, nagdam lagi kag galon, day. Magkuha kag tubig. Oh, Kuyugan na lang tayo kabi. ha? Ayaw lang, uy. Sige na, God. Ikaw ron, puram kag dimiga eh. Ako daan ang galon, bay. Sige na lang, uy. Wa man mapakita si Jason ron. Ay, naunsa man ko, uy. Gimingaw naman hinuon ko ni Jason. Hala ka, day. Naunsa ko? Na-inlove na tingali ka ni Jason. Saba, uy. Ingon good ka, nga mingawon ka ni Jason kung dili nimo siya makita. Nga sa ato pa, na-inlove na ka niya. Mao ka, day? Mao gina, day. Ya, wa naman lagi ko makakita ni Jason nga manhi sa ato. Uy, wala man si Jason din eh. Hain mo na siya, ya? Niya tulang dapit kay nanarbaho. Ha? Naunsa ka, uy. Ano magilak-hilak man ka diha? Ambot na uy. Gisakitan ko pagkibawin ako nga. Wa naman din si Jason din sa ato. Tuwa na ko na slaing dapit. Nanarbaho. Day, Gusto gi kasi yung mag-iingon, day. Na-inlove na ko ni Jason. Athena. Kamusta naman ka, day? Okay na ako gamay, day. Hinahinay na akong gikalimtan si Jason. Mao gyud, day. Ayaw sige ko na niya ato, eh. Dili bitaw mo uyab. Ang kuyaw, o ikaw rin nakagusto niya. O niya si Jason, wa makagusto nimo. Gusto ka, day. Og angay na ako siya kalimtan. Ha? Si Mark? O, day. O ng regard si Mark nimo. Mao ba? Naingon na pa to siya, day, nga mamisita siya nimo. I love you, Athena. Mark. Manay tinuod. Sa una pang maganahan mo. Karoon ko magkigayon ng pagsultin mo ini. May paglaom ko, Athena. Day, nga wa man nimo sugta si Mark. Ambot, day, uy. Dili naman hinoon ko ganahan mag-uyab-uyab. Ayaw ana day oy. Kakuyaw ana og matiguang daga ka. Ako pa nimo, imong sugton si Mark aron hingpit ka na nga makalimot ni Jason. Tinuod, Athena. Di mo na akong gisugot. Oh, Mark. Payag na ta. Abi mo, lipay kay ko. Yung mong gidawat akong kugma. Ayaw ba ako pasakiti, Mark, ha? Athena. Ako na isati mo. Ikaw gyud ako mahalon og wala lain pa. Tinuod ni nga akong nahibawan nga uyab mo ni anang Mark, Athena. Oo, ma. Buwagi na. Ma. Buwagi siya kay wa ko makauyon anang tawana. Daghan ko og nadunggan nga dili maayo anang Mark. Maong buwagi siya. Maluoy ka na ko, Athena. Ay kubuwagi. Sorry kayo, Mark, ha? Dalian ako magkigwag ni mo, pero lisod bagod kayo. Way gusto nga akong pamilya ni mo. Maong kalimti na lang ko. Athena. Luoy ko ayo si Mark nga imong gibuwagan day oy. Nagsigil og inom-inom. Wa ko mahimo, day. Lisod basag kaayo ko na ako supakon sa mama. Gila ay naman hinul ko pundo din sa amo, uy. Mananghit ko ni mama, uy. Nga manarbaho ko. Asa man ka manarbaho? Sa Davao City, ma. Maayo dito kay namo ko dagang mga igaagaw. Nala sige. Ikaw ang mag-ego. Pag-amping baya dito ha.
O, ma. Uy, ang ako man dining gwapang gigagaw mi abot. Ikaw, gid ka. Magwapa ka ron. Ikaduha ra ko nimo. Ay, may kinasuro ka din sa amgaw. Mangita lagi kong trabaho, gaw, uy. Laay, may sipundo sa amo, good. Way problema gaw. Tabangan ti ka nga magasudag trabaho. Salamat, gaw. Ay, dali, aras panahon, uy. Walang ibaw, eh. Duha naman di ko kabuan din sa akong gitrabahuan. Hello, Tira. Mapuli na ka? Oh, Dave. May bag mo kuyog ko ni mo? Okay ra. Basta dahil lang kapakugos. Ingay ka, Dave. May isulti ka na ako. O, sa di mo isulti? Ay, lagkas ako ha. Ha? Nga naman? O, sa di mo isulti? Pwede mo, sa sige na ito kuyog ba? Na-in love na ko ni mo. Dave, I love you, Athena. May paglaob ka ko ni mo. sorry kayo, Dave, ha? Pero, friend ra gid ang ako mahatag nimo. So, ay lang ko. O dili mo work, pwede naman nga, imo kumbugan. Dave, Sige na ba? Sugtan ako. sige. Sugton ti ka. Pero ug dili gani mo work nga to relasyon. Buwagan ti ka, ha? Sige, okay ko na. Unya, usaban, uyab na ta, ha? O sige, uyab na ta. Yes! Pila na kabuan sa katag-uyab ni Dave. Pero hangtod karon, layo arkit kayo akong pagpati niya. Si Jason naghihapon ang iya sa panguna-una. Athena, Sorry kayo, Diva. Dili ko gusto nga ilaro na ko akong kagalingon. Pila na kabuan ang nakalabay sa kata nagkauyab. Pero hangtod ron, wagin ko mo pati og ugmanim. okay na okay na. Dili ba mingon ko ni mo nga, kung dili mo work ato relasyon, pwede na nga, imo kumbugan. Okay na, nagkasabot ko ni mo. Salamat, Dave. Pero friend lang yapon ta. Uy. Og, basin di ay dili na ko nimo makita mga pila ka adlaw. Asa man ikaw? Magpauli naman ko sa among dapit. Sige, pag-ambing sa iyong pagpauli. Kumusta naman ka, day, oy? Maura gihapon day, uy. Unsay maura gihapon? Nga nisamot makakagwapa nga dito ka og Davao City. Ikaw kita eh. Ay, day, may ibalita day ko nimo. Unsa man na? Nauli naman si Jason. Ha? Niya na ko doon sa bahay nila ni Jason. Magpatbang na ko din eh. Maayon to makita na ko siya, uy. Malipay na ko kung makita na ko ang lalaki nga akong gimahal. Love, baliw ko sa kong supply bait at adiri. Kinsa babae na namintana sa ni Jason? Yara, oh. Paray ko sa akong asawa, eh. Dali. Minyo na si Jason. Sorry ka ayo day ha. Ni diretso man gud taglakaw pag una ko nga nauli na si Jason. Wa hinon ko makasulti nimo bahin niya. Day. Og katong babae nga imong nakita silang Jason, mauto ang iyang kaipon. Maubat ay. Oh, okay ra ka day. Okay na ko, day. Nagalitan lang ko. Nagtuo magod ko nga ako makita ang lalaki nga akong gimahal si Jason. Dili man di ay. Day, kinahanglan maka-move on ka na. Kay minyo na ang imong first love. Oh, day. Gisakitan ko sa kuna Siren. Ang may kaipon na day si Jason. Sa pagkakaroon, may nangyab na ko pero wa pa na ko sugta. Dili pa na ko kaya nga masoro og bagong relasyon. Kay si Jason paghihapon ang iasa ko na una. Dinhi na lang ko to. Dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Yung adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Batha. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Sheila May, 23 anyos, may live-in partner ug may duha ka mga anak. Taga Cagayan de Oro City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyido sa akong anak nga kamagwangan ug may pangutana sad kong gamay nga medikal. Aron isabtan ang tanan, sugdo na ako sa dito pa kami magpuyo sa Agusan del Sur. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, kasakit na ba ini? Kano sama ni mo masakita? Ay, kung makapagawas ka lang sa imong anak, Inday, mas labing maayo, magutong ka dyan. Uy, tagamang baba. Ay, kana. Sige. Kanang, uto nga ayaw putla. Sakit ba ini mga anak? Okay, kana na kuhos bata. Ay, yan na ang bata. Hindi magsuan ka na. Lalaki. Malipay gid ini si Danilo. Yes! Lalaki gira nga akong anak. Natuman ka nga akong gusto. Mao gid dan.
Nalalaki gyud ang una natong anak. Unya, nalibyohan ko naman ning bata. Mupauli una ko. Mubalik lang unya ko ugma o sa sunod adlaw ba para ba iparehistro ning bata. Magdana kog live birth sa akong pagbalik para rehistro sa bata. O sige manang, og salamat kaayo. Yatod ka sa inyo, manang. Oy, ayaw na oy. Kay doon na pa ko'y hapiton. At imana na lang hinoon ng imong inahan og anak. Og ayaw nagpasmuhan ng imong asawa kay makabugat paya na. Oo, manang. Salamat. Dan, wa naman mabalik si manang mananabang suma sa iyang saad na to. Aron mag-fill up na ta para rehistro sa atong anak. Mao bitaw, no? Unya, plano ra pa unta nako nga mga tutas sa kuan. Laa kumbal. Kung malagsik-lagsik ka na. Kay ngano man? Hinay naman ang atong panginabuhian din sa Agusan dayo eh. Mao nga suway nato dito sa kumbal. Ha? Dan, pila naman takabuan din sa kumbal? Wa pa gyud nato maparehistro ang atong anak. Mao lagi. Unsa man tong mananabang nga nakapanak nimo eh? Nga wa man mo balik sa ato. Gisuwayan sa bitaw kuno adto ni mama sa ila. Wa ba sab kuno diha? Milakaw. Mao lagi. Nya unsa man nato ini? Kining suwayan ang kanatong parehistro din day no? Dinhi? Pwede di ay? Ato ra suwayan kod. Pasya di pwede ra. Nala sige Dan. Suwayan na to og parehistro. Pila na edad sa bata? 4 months na, sir. Uy, may bayad na tayo ni ma'am. Ha? Penalty na taan na ma'am. Kay wala yun ninyong parehistro ang bata. Ang ta before 1 month ang bata, parehistro na. Mao ba day, sir? Pila ba si bayad, sir? 400. Ha? Wa man tay 400, Danilo. Wa na sad namo maparehistro ang among kamagwangang anak sa among gibalhinang lugar sa Kumval. Kay may bayad man di ay nga pagparehistro ini nga balik 400. Dugay man kuno namong giparehistro ang among anak 4 months na mao to nga 400 ang bayad. Og wa may anang kantidara atong hingayuna. Hangtod nga nalimtan na lang gyud ang pagparehistro sa among kamagwangang anak. Hangtod nga nabuntis na lang sad noon ko sa ikaduha og nanganak ko. Og usa kay gayon ni ana, nasakit ang akong kamagwangang anak. Unya, Init man inyong anak ko sila. mao bitaw nga nanampit mi nimo te. Kinadlok na ko. Kay ni action naman gud ni sukdip ang mga mata ni Dudong kanina. Tara. Dadon ta sa ospital ang bata, uy, aron safety. Te, wa man gud may kwarta Ay, ron. makita na ng kwarta. Ang ato nga masalbar ni bata, ah. Ako na bahala mo diskarte. Unya kay niya pabaya ko gamay te. Ang mangod ini. Sige. Kami nila sa Danilo ang muda sa bata sa ospital. Salamat kaayo ate. Isali ko na nimo ang akong anak. Kala nahilom na. Dili man kasulbat ng luha ining higayon na. Ano ba sa Danilo eh? Kay mga doon namin sa ospital. Kumusta naman ka karon sila sa ospital? Kalain sa bation uy nga dili na ko makita ang kahimtang sa akong anak. Naunsa man ka sila ron sa ospital? Wa man gibisan usan nila nga nanawag. Ginoo ko. Luwas lang unta ang akong anak, Diyos ko. Si Danilo. Hello Dan, musta na si Dodong? Okay na, day. Ay, salamat in taon sa Ginoo. Labihan taon na akong ampo dire. Sige lang kog hilak. Kay wa man kog taon ko nadawat nga balita ninyo diha. Nag-text ko nimo og ni ate, wasag gid mo reply. Expired na akong load, day. Nagpa-load pa ko diri sa gawas hospital. Og si ate in taon kay siya may swito sa mga ingon ini. Siya in taon naglakaw-lakaw kung sa angay nga buhaton. Samtang ako mo nagbantay sa atong anak. Pasalamat kita ni ate ba? Tuo day. Gipa-rehistro na lang ni ate si Dodong. Aron ko no maka-avail sa PhilHealth o gamay na lang atong mabayaran din sa ospital. May noon. Kaya diha na noon marehistro sa ospital si Dodong. Pero Nga naman pa umang kadong. nagbuot-buot man si ate nga dili akong apelyido ang dado ni Dodong. Unsa? Kaginsa man di ay? Imo ang apelyido. Kay mamang ko na ingon dito sa taga-ospital nga di makadasa kong apelyido si Dodong kay dili patakasal. Oh, basig ingon anak gid ang paagid diha dong. Laaya dili akong apelyido ang gida ni Dodong akong anak. Danilo. Dan, birthday na ugma ni Dodong. 4 anyos na siya. Ato si Hikayan. Pasalamat nga for his good. Doon na katuig karon sa kadadong ospital siya. Og nagtuo ta ato nga mapildi. Lagi. O musugo na siya eskwela. Unya, dili akong apelyido ang gida. Pila kay bayad pagpausap sa apelyido, no? Ha? Di ka goal sa akong kalibin nga dili iyang apelyido ang gida sa among kamagwangan nga anak. Unya, musugod na baya ang bata og eskwela. May nakatambag namo nga mas dali lang kuno ang pagpausab sa apelyido sa among anak kun magpakasal na mi. Naglibog gyud mi kun unsay unahon.
ang pagpakasal o ang pagparehistro sa among anak. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, akong apelyido ang gidala sa among kamagwangang anak. Pwede ba ni namong ipausab ngadto na sa apelyido sa akong ka-live-in partner? Unsaon man nga dili para ba mi kasado? Ikaduha pangutana, kung pwede ba namong mapausab, mga pila man sad ka ang gastuhon? Unsa may mga requirements ug asa man mi moduol? Ikatulong pangutana, unsa kay maayo? Kinahanglan bang magpakasal ming dan aron masayon ang pagpausab sa apelyido sa among anak? Ikaw pa to katapusang pangutana, palakbit lang ni punto medikal. Nadto 13 anyos pa ko, nagsigig sakit ang akong uo, nga murag mabuak sa kasakit kung atakihon ako. Lami iparok sa bungbong sa kasakit. Nga naman ka to, pero nawa raman sad yang naminyo nako. Dili na ka tumubalik pura hisgot lang. Paliho, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Sheila May. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon ang mahatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema sa inyong mga pamilya, sa inyong banay, sa inyong karelasyon, mga emotional nato nga mga problema sa tuwang kaugalingon ug unsa pa nang ato mga gibati din ha, no? Unsay mga nag-bother nato karong adlaw nga ganahan ninyo makabtan og tubag or kalinawan, ay gyud mo pagduha-duha ipadala ang inyuhang suwat suliran sa suliran_612@yahoo.com. Muna atong email address. Pero naputi Facebook account. Kini ang akong Suliran official writers page. Or pwede na ito mapadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Letter sender si Sheila May. Atong tawagon sa pangalan nga si Sheila May. Actually, gipadani niya yung suwat sa kini ang akong Suliran official writers page o gikan si Sheila May sa Cagayan de Oro City. Shout out sa mga taga Cagayan de Oro City. Gimingaw na jud ko sa pastel din ha. Kinsa may magpadala na ko pastel, uy. Kalami gid sa pastel din ha. Gimingaw gyud ko no, gimingaw sa kog sa inyong lugar kay nindot magyud na din hapon ang Cagayan no, ang Limkit kay nana mo puti laing mall din ha no, pero ang katong pastel gyud gimingaw ko. Punto legal nang pangutana. Akong apelido ang gidala sa among kamagwangang anak. Pwede pa ba mi namong ipausab ngadto sa apelido sa akong live-in partner? Unsaon man nga dili ra pa mi kasado. Mahimo gyud kaayo. Kay lagi ang balaod ug wa man gud ninyo pwede ra man gud to ninyo gidungan ug parehistro ug diretso gyud pud siya dala sa apelido sa bata. Una, kinahanglan nga pag fill up ninyo wa man ginay date of marriage. Pwede man na natubutangan og pangan ang name of father. Walay date of marriage kay live-in partner mo. Now, sa likod ana, kung gipadayon gid ninyo fill up, nay nakabutang anang acknowledgement of paternity. Fill up po na niya dito nga agibutang man ako ang pangan diri isip amahan o ang pasabot ana nga ako tinuod ang amahan anang bataa. No? Unya, musugot ko nga dalhon ng akong apelido. Pwede gud unta na nga ining submit, kompleto siya. Ang nahitabo, wa nimo na kompleto, no? Imong apelido ang nada. Kay wa man to siya na fill upan. Now, unsaon man, pwede na to na siya iapas. Unsang proseso ha, maura gihapon. Fill upan to, notaryuhan to, ug isubmit na to sa local civil registrar kung asa na rehistro ang birth certificate sa bata. Okay, ikaduhang pangutana. Kung pwede man namong mapausab, mga pila man sad kaha ang gastuhon, unsa may requirements, ug unsa maog asa pod nimo duol. Notaryo ra gyud na, no? Siguro mga 100 pesos, 150 ba, no? Naagi siguro may mahangyong kaila nga libre, no? Or palibre ta sa public attorney's office, manghangyo ta, no? Unya, mubayad lang mo sa pagpa-register ana, which is less than 500 pesos. Ug lisod pa, manghinaota nga tigum-tiguman na to gamay, para mapailisan na gyud nato. Ikatulong pangutana, unsa kay maayo, kinahanglan bang magpakasal ning daan aron masayon magpausab sa apelyido sa among anak? Actually, duha ra gyud pod na ug dili pa mo kasado, mas dako magasto kay ang reception, ang pagparehistro sa kasal, no, ang sanina, ang bouquet, ang singsing, dili man pud ingon ana unless na gyud mo'y planong magpakasal, no? Kay then pwede ninyo usahon kay kung pananglitan man gud karon ninyo iparehistro, no, unya, adi pa mo kasado, ang mahitabo ana, ang status sa bata, magpadayon o magpabilin nga illegitimate child, pero gadala sa apelido sa papa. Karon, kung pananglitan gani, maminyo mo, after,
apelido naman sa papa ang iyang gidala, pero iniparehistro na po ninyo balik kay para mahimo ng legitimate ang bata nga naman. Kay kato ganing portion sa akong gingon ninyo nga blanco katong date of marriage sa parents, ma-fill upan naman to. Masuwatan naman to aron mahimo ng legitimate child ang inyuhang anak from being illegitimate. Pero nakadala na gyud sad siya daan man sa apelyido kay katong wala pa mo na minyo ato namang gipausab katong proseso no nga gitawag natong acknowledgement of paternity. Now, kung pananglitan, naa na din may plano magminyo, no? Pwede po huwaton na lang na ninyo. Ang mahitabo is, inikuman ninyo ninyo, ipakita ninyo ang inyong marriage certificate sa bata, unya, automatic na siya. Mahimo siyang legitimated, ang bata, mahimo ng illegitimate child, and then, ato na dayong mahimo nga, what do you call this? Legitimate child. Makadala na gud siya, of course. Legitimate naman, makadala na siya sa apelido. Of course, naarag yun ninyo. Kung nagdali mo, no? Unya, nagmatngon tas gastuhan, makaingon niya, ang ato arang gusto is ang apelido ra gyud sa bata, mas dali itong una na kung giingon, kay gasto biyang kasal. Diba? Now, kaning imuhang punto medical nga pangutana, kabangin atong 13 years old ka, nga magsigig sakit ang imuhang ulo, murag mabuak sa kasakit kung atakihon ako, lami iparok sa bungbong sa kasakit, ngano man kahato, nawala raman sad, dihang naminyo nako, diha nakahato mo balik, di nakahato mo balik pero hiskot. Of course, this is a medical concern, no? Unfortunately, si Dr. Obra ug ako, nag-social distancing pamanggid mi, labi na nga frontliner si Dr. Obra, unya, daghan pagyud kaayo, kusog pagyud kaayo, ni kusog actually, ang kaning maong sakita. Ako ning i-forward ang Dr. Obra, no? And but nonetheless, sila may, I hope nga, maayo, no? Nga wala na ka naglabad og o. Ako, based on experience, usually, kung ulabad ang o, naagid na either kuwang tagtubig, no? Or na-stress ta, or ang ato ang mata, nagnaay problema, muna mo apikto nga mo sakit atong ulo, or simbako, naagid tay problema sa inside nga mo'y nakakos, no? So I think kinahanglan, mupatan-aw kag doktor, but right now, lingon man ka nga wala pa kay, wala na mo balik, so let's hope. But I think mas importante yun na nga, hydrated ta, permi kay mo na common causes, and dili ka ayo ta magpa-stress. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Daghang salamat ug maayong adlaw.